Napuyo ko sa Piapi Boulevard. Kaya nakipuyo ra ko sa kong iyaan. I'm still in Piapi Boulevard because I must stay here in the house of my auntie. I'm dying. Taga-Malita, Migod me, Dolanday. Tell you honestly, I came from Maleta. Welder ko, diri arapod sa may Boulevard, Dolanday. I'm a welder. Here in Boulevard, Dolanday. Silingan na mo sa ka-border si Olga. I have a neighbor. Yes, her name is Olga. Olga is sexy, tall, and long-legged. And beautiful. Promo girl siya sa usa ka mall. Olga is a promo girl. And one of mall here in Davao City. Idol ako si Olga Dolanday kaya naka-braces ang ngipon. Yes, I idolize Olga Dolanday because her teeth is have grills. Window grills. Magsugod ta! Sa storya sa gugma na mo ni Olga Dolanday. Yes, this is the start of our story, a love story of Olga Dolanday. Sa kung pagpanguyab kaniya. When I'm Kurt here, Dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. this is the story, start of my life. Okay na eh. And this is Ay, ito po. what happened. Grabe lagi kayo ni... Hoy! Nag-enjoy ka na ba, girl? Hoy! Kamo ba? Tsa, Saman. Ang limpyo-limpyo po mo, oy! Grabe kayo hukaw kayo itong palibot, oh! Grabe mo ba? Pandamay ka, pandamay ka. Siya kang damay! Ipuyurot-uyap mo diri, ha? Ang ato niya ni ate, kaya nitatal mo, te. Ano saman? Ang pangutanan naman, te. Panglimpyo po, Nag-enjoy no? ka na ba, te? Hadungkin! Tsa, ako rin bahala, diri, Tsa. Aw! Natural! Kinakipuyurot-uyap mo diri, ha? Balik-balik yan, balik-balik. Warang kumipoy naman ang imo, ate. Limpyo na na, Yix. Bantay na mo, ha? Pagbalik na ko! Sa bahan, yung kabalo ng tulog pa tayo palimpyot. Asa ko kita natulog ng limpyo ng salay mo? Tsa, kami na rin bahala, diri, Tsa. Aw! Natural! Bantay lang dyan mo, ha? Pagbalik na ko! Cha, labag ko rin, cha. Dali, cha ba? Dali, cha ba? Ano man? Nagatula na magkagsagpag pag umangkod, cha. Unsa na ka, cha? Unsa na ka, cha? Uyan, yung trabaho, ano eh? Kung tonol ko ng kuhan kong bay, siligong.
na, punggol ka. Ito na gani. Naman. Mapigil sa mga buhat ni Ako na nagtira dito sa jealousy. Pagkabuga naman yung jealousy. Kumalo ka nga nagpluruwaks ko dire. Yex, ikaw na lang, Yex, babe. Kaya lagi, unsa man. Ako yung itawag, si Yex. Ay, si Kwanja. Nampaso, Bakit? Yex. Yex. Sa. Nampaso, eh. Paso na bitaw ko dire. Malimpyo ta kay sampad ng tiya. Ini kabot. Kapuyan eh. Oh, Ikaw naman, parang naman kakaning-aning mo kingisit. Ako'y nakakita ng isang lapis. Wala lapis. Ito na. Cha, naanaman ka, Cha. Tulis. oh, wow, kane, limpyo kayo. Say ka ne. Agay! Cha, naslide mga Cha. Next time ka dyan. Nung sa kwan sa lugja. Nag-enjoy ka na ba, Cha? Naslide ka na ba, Cha? Kane! O sa kani. Cha. Nasigiro ka kani, Cha. Nabundak akong ulo. Limpyo kayo. Balik na kami yung kakay maglimpyo, may unya karon maliktabo ka. Bitaw, Cha. Sige lang, good, Cha. Magay na limpyo, Miki. Dahil na po ko bisita niya. Maulaw sa tari. Eh, kuya eh. Olga. Insa man, muna sa kong ulog-ulogan. Ice candy kayo. Para sa mga. Saan ice candy? Eh, uban manguyab sa kuwag, tagaan ko ice cream. Ika, ice candy. Maura mo kayo makaya, good. Saan ko kapod nga, ugawa ni mo kuku eh. Ay, palo na katrabaho, welder ba yata? Kanang... Sa to ko nabalitaan nga, Ansa? bawaon na daw mo diri sa inyong boarding house. Oh, pawaon na dami sa boarding house kay ikaw na ni, renovate na daw ni. Muon na ni kuan, muon na ni ganing kuan ang internet cafe daw. Yeah. Lain lagi kaayo lagi. Jan. Asa naman kumupuyo ani Jan? Naglibog na yung ko Jan pa Jan. Oh, sugton ko ni Okay mo. ka ba Jan? Sugton ko ni mo. Dito ka. Sige, sugdan ka na ako. Dito ko po yung sa inyo ha Jan. Okay na sa inyo ha Jan? Narabay mo mga ikagaw. Puro na pa na mga laki na may gagaw. Nabigyan mo tiya diya nga sigirat mga saba. Ano na basta dalagang guwang good, mga saba mo good na good. Pero libutan mga si tiya, basta malimpyo lang. Kasi gusto tukuan. Ako yun, kabalo man yun yung gumunguan na dyan. Manghinlo sa balay. Labi nag-day off na ako. Kung dili ka, abo pa rin taon ko sa imong tiya. Muling tagod ko dyan. Oh, ayaw lang. Sige na ko dyan. Sige, sugot na bitaw ka na ako dyan. Uyab na bitaw ta dyan. Ay, kabala ka ng rinta. Kay istoryahanok si tiya nga. Di na Istoryahin. Ha? Tara na, maghipos na diya. Natala, nangipos ako dyan dyan. Cha, si Olga rin, Cha. Jan, unsa naman pud ni? Ako ang uyab din na, te. Unya, uguyab. May gabi ni mo diya, te. Oh, mangabi pod. Te. Oh, saman. Muna ka ka ng iring gibidli. Ting, sige. Sige kag kuwate, balik ka ka istoryag hinay, te. Mura ka katong asawa ni Kwan. Sumuha ni Olga, sige lang. Te, pwede ba nga
Dili na ako pa po yun si Olga. Ha? Ote. Unsa? Dungag-dungag na pud na? Kita bitaw kang gamay kini atong balay goot kayo. Renante, magrental ako ng skillet, te. Dali ako skillet sa may sopan dati. Day, nasayad ba ka na wala ni kwarto? Diri-diri na ba may sa sala matugtanan? Nya puro lalaki ba ni mong kauban? Bato na kay ganahan kasi kay puro lalaki ni mga kauban direte. Mahal, bago mangkon mi tanan ni Tia. Pagmamangkon bita pero murag lahi man mugnaong na mahal. Okay, lahi lagi mig mga naong. Ay, nagsireklamo di agad. May malakabaw kay parehag naong. Sige na, Ti. Dali lang mi sa pidpid lang sa pinakakilid, Ti. Dali man ko sa daprin akong pwesto. Tapad na lang ko. Ito yung maluoy. Kasi gipahawa lagi sila. Olga, ikaw tigbayad og tubig ha? Grabe po na. Di, oy, bago pakita ka po yung ipabayaron naman tani mo dayon. Ano, sige ako babayad, anak, ti. Tapang ka pang limpyo sa ilaha ha? Sige, ti, ako mo tapang kong limpyo nila, ti. Sa pamay mapasok ko, magmintura pa kong atop, ti. Bukas mo ka plato. Kay nugo, kay... Ikaw, ti, sabay mong buhaton, ti, direte. Wala kay buhaton, ti. Mahal, sige. Sabay buhaton na ng imong anti mahal. Wala na yung gibuhat, mahal. Sagdi na lang na, ha? Ha? Sagdi na lang na siya. Mahal? Salamat kay Ti, ha? Mabura pa kayo pasensya sa mga anti mahal. Mga gaw. O rin ni si Olga day, si Pudong. May na gabihin mo na, Olga. Si Kukong. Grabe, taas tower niya. Si Tuyix. Hey, all. Driver, 2x, day, 2x. driver na siya sa, sa estasyon. Driver na pick up. Tumboy ka? Pagtaron niya ako ka, daragan mo, amigong pulis. Di lalaki na ikaw ba? Nabulabog na rin ako, ha? Nabulabog na rin ako, sukuyan. Dakbelter biya to ako nguyan. Ikaw, sagad karon dili na mo puyo si Olga sa baystua. Tagbuhat niya ka, kay saan may uyab na mo. Ugani. Saan na ito na asam na ito na pagdaon, mamatay. Lugar dili. Sugot naman na siya dili. Laray naman ta. Jeremy's pinakakilid siya kay lain na ba ka? Sige, may problema na Ano ko. ba kay history mga amang? Kaya wala na gawin din ako mahayag. Kupalungon mo ni sugakan ha, pero hayag mo kaya itong pandiri, sugadiri. Balo ka ng ante din ng katulog og ngit-ngit. Palungon na to suga. Oh. Mamalong tag suga te para makatipid tag kurinti te. Sige. Sige ate, ganyan na siya si compute glass to ba? Hindi na siya. Ano yung mga ate mahal? Mga ante mahal? Nadaot na ng last to ba? Hindi na lang na siya ki. Kuan mo ko niyang uyab sa una kanang turko ba? Turko. Dilito si Toto yung uyab. Dili si Toto. Turko gani. Toto Turko. Oo. Kuan mo to. Ang mama niya, kuan Ilungga, yung Papa Turko. Toto Turko. Mo na nga, Turko kuan. Ilunggo na siya. Ang shortcut niya, Tunglo. Tungko, oh. Ang tuog na to, trabaho pa ba kaguma? Sige. Mga tanan lang ko niyo. Te, ano yung nagbulaban mo ito yung mga uyab ni mo, te, nga si Toto Turko, te? Labayon ko yung chinila, lampaso, narabay lampaso. Labayon ko yung lampaso ba? Te, kanang nagbulaban mo ni Toto? Mga tulog na ta! Ha, te? Nga naman, te? Dili ka to, kay hospital ko! Sige na, katog na si puta na diya. Review ko ng put na. Gaw, tulog na ba na, Gaw? Tulog na ko na, Gaw. Ako ka, kanina ko natulog ka ba? Grabe ka na, ako ko ko ka. Gaw, alungan na na yung cellphone ko, sigdula ng Flappy Birds, Gaw. Ako ginganin mo, Gaw? Ikaw, oo. Dili ni Papi Bird, Rambo ni Gaw, naon sunay ka?
Ang ganahan na ligaw kaning power nga is. Nakulungan ako may may trabaho magaw. Kapuyan eh. Ambil ko na, Bi. Ayaw ka. Ayaw na tulog na. Ugma na po. Samok man. Yeah, tawag na ka. Mahal, dari ka sa kilid, mahal ha. Dali. Sige, dali mo tulog sa gilid. Mahal siya pang sapak yung kabang matulog tang. Ay, sapat yan eh. Nakatulog na sila. Mugani, sa mukha ni Bisibag panguhit niya. Uy, Ilaya na yung butikok pa. Ingon ko, inaya mo tiyong gayo. Ay, nanti. Plus ka na. Ay, bala ba ka nga? Galing na lorasa. Lahat tao di magpakita. Oo mo ka na. Kaya dinanggit lang itong style pa. Sa pocket lang ba? Kakakit na mo. Na yung mga ikagaw pa. Napagyan mo ante. Tigil ka na kamantay pina. Sige na pati. Huwag galaw ka. Ayaw pa. Sa pocket lang. Ayaw. Kaya pa sa mukha niyo. Kabalo ka. Sabayan lang akong upo ba rin malata. Akay. Akay. Tisap-tisap. Kaya. Imong anti ka. Imong anti gidaman nagsikatawa. Ay, ang damanunod sila siya. Mata kurumo na siya, no? Sabihin na siya. Dre! Sabihin na siya. Ikaw, Pat! Kaya na din ba? Abante, Pat! Kaya nga, makalagay, mapalisulod, Pat! Abante, masiguro na yung magkakaw. Wala, damanunod din na siya nga, kuhan. Permintir din na siya nga, ano. Nga, kuhan na sa barker na siya. Sa picnic para everybody. Ay, daman na na. Gusto mo na mukhaon ng cake na mo. Ganyan, gusto. Dali. Dapat ko na kayo mga labad. Okay. Nakamatay mo. Ano gina sa mga. Kaya managpi gina sa globot kay panto niya gilamok. Sa pilan na. Ayaw pa. Okay. Tama na ba? Gabi kay ka ba? Medyo kagapugo ka rin mag-ibati, ha? Oo, prekos kami. Si Karing Gadi. Dili ka na makalata. Medyo kagapoy sa mong trabaho kanina nga si gabi kay mag-ibildik. Ibuat na buntes ko! Ba't sa pagkausagod to? Ala ka ka! Dili na ako! Ay, kisama na ilahin na nila na mawag ka! Ikaw naman kita yan! Ikaw naman kita nakapungsit na mo taon! Sige dyan, diligin ko di mo panagutan dyan mo. Amba ko na sa tulay na sa Bagiruhan! Sige! Ayaw. Kuwara ba dyan ilahin yung gunguyab? Ikaw naman yun! Ah, sige! Listing eh! Asa ka? Wala ka ka ba ito, Bagiruhan? Muamba ko dito! Olga!
please. Panagutan ba ko ni mo dili? Di ko dili bambak na ko dili. Usa man. Olga, please, kanaog diha. Kanaog lagi diha. Yan mo ambok panagutan ko ni mo. Di ko bambak, pero ko bambak ko. Wala ko kasabot, baka di ko panagutan na. Usa man, Bambak na ko. Naog diha kay nanagan ng tao ulaw na kayo. Ay, magulapon, Hoy, kayo mga tao dili. Ibabutisan pa rin tawanan dili ko niya dili sa bangkot. Ulaw sa dani. Kaya wala di ko rin nilihangan ng daw. Ay, swampa ko. O saman? Panagutan ba ko ni mo o dili? Panagot sa inyo na daw. Kaya sa tanaw na ko ng bayan na buwambak nyo na daw. Tinod ka nung? Lasa lang. Usa. Duha. Duha to. Ayaw. Okay, sige. O saman? Panagutan ko ni mo dili. Baka ako lang ko yung wala ko na panagutan. Tara na, manguli sa tagbalay. Panagutan ba ko ni mo dili? Sige, manguli sa tagbalay. Tara na. Murabiyag na kay ibuhe! Garang-garang, John! Nya, usahan man na ni may mong ante. Ano pa ba siya mabuhat? Sorry kayo, Grabe kaya ko sa sakit kahit sa kong kasi sa kong unang-unang, sa kong damdamin. Grabe kaya ko. Saan ako magbuhin sa mo sa bata kay pila rin trabaho, pila rin sildo na ko na sa welding machine. Sa welding shop. Pero yung welding shop, hindi mo naman yung welding machine noon. Naon sa ka. Galing nga. Sa ila ko wala naman problema mga welding kamot Magtinapang nga ito, John. Salamat kayo, nasabot ka. John, na kaya nakasinabot, okay naman ta. Buta ka ni dalong ganing nga tong anak. Tama na. Sige na. Buta nga na ni dalong para makomplito na ni. Sige na, Kate. Sige na, dali. Sige, bukod na mga hawa, dali na tumuhaton ang dalunggan. Sige na. Nagkadayan gid mi ni Olga Dolanday. Kulbaan ko kung mabuhi ba nako sila nga mag-ina. Apan sa tinuod lang. Dakoy gamay tinigom og si Olga. Gisugal na mo kini. Nagtukod ko gamay lang kayo nga junk shop. Antod nga nakapalit pug ko og ako ang welding machine. Hinahinay po kong nagtukod sa akong welding shop. Karon, nanami amo ang kaugalingong sakyanan. Duha na po ang among mga anak. Kung maningkamot lang giday ka, wala giday imposible. Labi na kung magtinabangay mo. Wanang matagabi una may mga tulog ni Olga. Mulang tawagid mi sa langit. O mag-istoryahanay, kabahin sa mga plano, alang sa muang kaugalingon o sa among mga anak. Dagan kayong salamat and more power. Inyasuhat magtatampo. John. Not a lonely girl. Would you like someone new?